Ayan, ohayo gozaimasu ka farmer. Good morning, maayong buntag. Maayong buntag sa tanan. Ug karon na ata sa atong luna sa atong gabi kay naapatay mga binhi nga wala pa nato naabrihan sa iyang plastic. Ug ang uban ato na siyang naabrihan. Ug karon maghinahinay tagpangapkap dinhing dapita kay naapatay mga wala naabrihan. Kaya ato ni siyang pangsusihon. Pero perte gyud kaayong lapuka kay nag-ulan gyud kagabi. Hantod na siya nagbuntag, nag-ulan din sa tuang lugar. Dinhi ta sa Shimaniken sa Japan. Sa Inaka. Inaka ta, nata sa Inaka sa Japan. Kaya medyo hinahinay lang taglugsong kay basa gyud kaayo. Okay. Maginahinay tagpananaw ani nila dinhi magkapkap ta kay naapay mga gabi nga wa pa nato naabrihan. Ang tuara sa pikas na dito. Dito ta. Kay medyo ganid naman dinhing dapita. Nga murag na ay nagsiwil dito nga nakita nato. Atuon to nato. Si Dana tuad dito kay naigi kuti-kuti kay dapat magputol unta siya mga sagbot. Yang iyang gidala di ay nga pangputol sa sagbot wa ni andar kay nadaot. Mana iyang gi-repair. Iyang gi-repair dito. Okay. Okay, di ada. Ini oh murag na ada daan dada di ara nagsiwil ato ning kwaon ini binhi ni siya tong gitanom nga mugawasay na siya ang kapras ani niya tindog na kaayo nindot na nagsibol na ang mga dahon nya karon kini siya karon pa na siya mugawas. Karon pa nato ni siya abrihan.